Sakay na, dam! Sige ya! Gunit, dam! Gunit ako ya! Grabe pagkamingawad diri sa turnuhanan, uy. Ganina ra ko diri pero wa jud ko kitag pasahero ni Agi. Maayo siguro ani mo balhin ko sa turno ni Lambos Marque. Kay klaro kayo tuwa dito gatapok ang mga chicks nga Coca-Cola body. Woo! Huh! Kapuyag baktas ani, uy. Gisingot na niya akong hubon. Murag nasaag naman jud ko ani ba? Perti man pa kami ngawa ning lugar ha? Wala pa ginamasahero bisag sikat na lang unta ba? Uy! Kasiksi! Pasaki yun, be? Panuay! Dili pagin mo tingog? Wisolan, be? Yeah. Sakay na, dam! Lo na masahero. Pero batias anak niyag motor, oy. Gitangki unta kung gusto para mabalansir ko. Oy! Murag mo sakay si Inday. Makadungaw gitaron ani sa iyang atabay. Miduol pa. Sakay na, dam! Uya, Wow! Asa po ka pa to, dam? dito ako sa may barangay kanto. Sityo mga driver piling gwapo. Panulay! Gibirahan na sad ko? Ali na, dam! Sakay na, dam! Ay, ya, di na lang kumusakay. Uy, dam! Nganong dili man ka mo sakay? Ay, di ko ganang sakay sa imong motor ya. Kabuang! Kagwapo ani akong motor niya, di ka gana mo sakay? Gwapo lagi, pero di ko ganang sakay ana. Kay unsa man giday imong ganahang sakyan? Katungtang na tangki para balansir ko pirmi. Di tangki ra day imong gipangita, ha? Kanidam, basi ganahan ka ani. O kani akong ganahang sakyan? Sakay na, dam! Sige ya. Gunit, dam! Gunit ako ya. Sakita oy. Giinang hunong. Naputol ang akong brief. Ay, break!